ang usa sa di pa manganak. Kini ang gipauso sa usa ka midwife nga mipatok sa social media. Unsa ka ang iyang katuyuan niini? Kanandungan tang sayran pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Ikid-ikid, kiay-kiay, todo hataw og daw aduna pay pa free intermission number sud nining birthing center. Daw magpanguyawan ka niining usa ka buntis nga taga-Dakbayan sa Toledo kay sud sa paanakan siya bibo kaayong misayaw. Usa lang kini sa mga nag-viral nga video sa TikTok username nga pambansang komadrona. Ang nagpaluyo sa mga makalingaw nga mga paandar mao si Nanilita Oy, usa ka licensed midwife. Pinaagi sa pagsayaw sa mga sikat nga TikTok dance moves. Game na game ang mga buntis nga mihataw kauban ang mga komadrona ug pipila sa iyang mga assistant. Wala pa nang balinga ang kasakit sa mga nakay kay mato din Nanilita, paagi nila kini aron. By the time nga moabot na nga pasyente, together with the kanang whole family bitaw nga nagtan-aw na ko sila nga serious bitaw kay sila mga nawong, and then mura sila kanang hadlok na sila kaayo ba. So kami pod noon as mga midwife pod mura pa big sama ni mga pasyente na ng mga kauban mura sila mo ay nakuan. So ningon ko nga ako ning sa ako na nga akong i-break ning dugang niya nga mas dali ang pagpaanak sa mga buntis human sa ilang pagsayaw kay makapakalma kini kanila. Kinsay dili mawala ang kakulba kung inyon ani kasadya og kalingaw ang adlaw simong pagpanganak. Busa ipaagi sa sayaw na lang ang kakulba og isaulog ang unang adlaw sa pagkahimugso sa mga masuso. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.